Hi guys, damis puti. Nagkita na sila sa tatay. Kaya parehas mga tambok. Oh guys. Parehas mga tambok. Ang tatay, si tatay ni Gabriel, parehas tambok. Naghang mga tatay, puro mga tambok. Ano ba? Ang mga purma. Pagbuhay naman mo. Puro pareha mo ka nagkakatay. Okay, mana problema mag himo lang kang katuan. Tatay, tatay po. Tatay, Aristo, nahang duha ka tatay. Grabe, mga tambok ka ba mga kapot. Mga liwang. Katawa labas tatay. Lagi pa eh. Tarawa. Surat ikaw tambok. Ha? Ikaw. Ikaw, no? Pastilan. Tambok. Love you, Day. Isa. Askin yan, ate ko yun eh. Huwag ibilin. Kanang ikaw natuso na ko. Tinakiyo mo na. Ha? Natuso na ikaw. Laag mi dari ka rin, guys, puti. Yan na, ali yan. Yan na. Ate ko yun eh. Alaw, ang ko lulipap, Day. Huwag ko kadag lulipap. Nakalipat ko, ipangninglan kong lulipap. Lungi naman. Diyan na kahara kang palitan tubos. Ang lipa dyan nito. Palitan na dyan lulipap. Sa papulan sa mga sanina. Ha? Sa mga sanina, ko rin tulad. Hi guys. Kaya sila dari ng pangkapoy buti ni Yan, gahapon. pag namada ko yung baro. Kapoy mo gahapon ko, ante. Kapit mo ko si Esray ko. Ano ba naman? Kapsoy Yes. mo na ka? Ha? Kada adlaw ko baklay guys nga to merkado kuno uwas Gabriel. Mutanas ate. Lang. Cellphone eh guys. iPhone. Mutanas ate nang nakasweldo na bako wa pa min taon bawo tong hangko kanu sa atong maabot. Kakapuya day. Agamay prinsesa na unsa naman yung prinsesa? Kinaon ko ba? Nang unsa naman yung prinsesa? Amay miss na tug. Wa nanuno ka tug. Tug lo. Tug na, tug. Tug na lang. Ay nagbaha ag basak. Hala nagbaha ko ng basak guys. Nagbaha ag basak to ah. Nagbaha ko ng basak guys. Ito tasud ta, ito tananay ta. Minanay. Hey boy guys, nasa laag das puti dia. Kau tu saja. Ate. Ate mo nek. Kantahi sas ate. Di na kong kanta isipon ko. Isipon na kuno guys. Nagpalabi mo ba ka? Amin ka, umi dali. Amin na please. Please na nay. At sa kasi pag daman sa Dami salit nimo. Ate ko yun eh. Ate ko yun eh. Pusilo na. Hindi naman yung hugas. Ano hugas niyo? Hi. Oh nay. Yung. Asa kuno gimong ni Bumba. Mangod ka na. Silan ko nung alianas ini boy. Kunakuan mo na. Ang sa Kanang mo, istorya raman rin na mo sa vlog nga na si tatay si nanay pakatawa raman gud na. bitaw. Saan man gud na pagpangulitaw din igagaw man gud na ako. Imagine. Ano ibig sabihin pagkatapos kayo seryoso na? Bitaw guys, puro ram Yung si binuang. totoo na nagmahal ni Inday Tiri, yan ang nagmahal sa kanila. Hindi naman sa ganun na. Yeah, si Gaw Gabriel. Day. Kanang imong ngiti ba magkakuan ako di jud kumari ning ngiti jud pwede pa kalinahang Kung sama kan tiri. Nalbuin na igagaw lagi. hindi ko agawin sa siyutan niya sila na buong pagmahalin mo magmahalan kayo ng sa itas-isa. Ito yung katambag. Tambagi sila, sa ilang ko. Katambag ang mga buwag. Ha? Lagi. Sa ilang tambag. Ako gali pagtambag na day. Ano yung buwag? Tiri. Kaya hindi kaya kung matawa sila dyan, sabihin katambag ang mga buwag. Tambag kung unsa ka pangat sa baji, relax ang lalaki. Pag mainit ang lalaki, relax ang babae. Bitaw. Yan. Ano pa ro? Buhol. Nga na ra dai rin buhol ang sikreto. Alam nyo, yung ugali ni Inday Tiri, Ang sinanay isabi ko sa'yo, sa inyo, hindi niya pinapakita. Ay, hindi niya pinapakita. Sorry. Tarong het. Sorry. Kita karon puspusan Hindi nila yan sa buwan. tinatago. Inanulang lahat na bubuo yung ugali ni Inday Tiri. Hindi ko yun. Na pa. Ay, ayun si baka naman yan. Ato kasi gara-gara ini boy. Kasi pag hindi tinatago yung ugali natin, baka Nagdaro. na tayo.
Kasi tak kapaklan. Di ba? Oh, pastilan. Okay na to, mga to yung message ni Limbuhol. Karon Limbuhol. Magsinapta na yun. Tira no. Hindi wala kayo mga sulusulo. Way silusay, kay way lami ng silusilos. Na, kaanak tayo isang kusina na ng Wala kayo sa asawa niyo. Wala kayo sa asawa. Maugya ko na sa Manila. Asawa o asawa. Mauragan ko na. Baliwon ba ko na duha? Asawa niya. Asawa niya. Di ba, boss? Asawa niya. Saan yung asawa mo? Nandun mo. Magtanong naman yung isa. Saan yung asawa mo? Laki o basi? naglibog si Jack sa tagal Lagi ng naman sa buhay asawa. ba kayo? Hamag mo yung bana. Ito anong to? May day. Hamag mo May asawa. Gary. May mga dusi alin na may panasawa. Asin. Asawa mo? Pagkasal ng mga stiali. So pag Di, noon, Sa'yo mong gikaon. ano ko ni Indatiri, hindi ko yan hindi ko ipag, ano yan sa, Taan ko na sa hindi Jack. ko ipag, pujik pa! Isa ko natin Bisaya, kaya naman Bisaya ko na tanaw. Puto-puto, libin-libin. Libin-libin. Yung gusto natin, doon sa puno ng niyog. Di ba si Indatiri? Katuwaan pa na din sa mga, hala ko day. Pero okay naman sa akin pag kasalanan ko. Tapusin muna natin. Tika muna, Ter. Wala na, hindi kita sa ano dun sa puno ng iyong, hindi kita patirain. Kasi yan talaga yung ano mo. Yan talaga yung... Yan talaga ano, wala na tayo. Si, Naday kayo. Naday kayo. Ngumay kayo. Hindi naman naging tayo eh. totoo yan. Paano lang yan kasi papak, tangiti at saka may Pagod vibes ka. masiyahan at saka mayroon ano ganyan. Uy, ako naman, Ter. Pag seryoso naman, Ter, ay ko, pagsagutin mo ako. Kahit pagtingti pa ako, never para sa iyo. Na hindi talaga ako sagutin. Kawawa naman talaga ako. Di ko hindi para hubog. Di lagi ka na sa direct para hubog. Sagil naman pa. Matay ko. Nangyari na nakaraan na yan. Pero yung nakita mo, nakita mo, yung ano natin, may usapan ba tayo na tayo lang dalawa? Wala siguro. Makita lang siguro sa, ay! Saan yung mama mo, Day? Ganun ka kayo na taglapos. Salamat bitaw. Kuan bitaw. Kapasok. Sa puhon o magkadadyo sila Indatiri at saka yung asawa niya Mutambong ka ka. Sa ilang kasal. puhon dyan. Hatagan ko kang patos! Agisa ko nung luha. Mura ko nung kusuling. Ang yung itigil ang kasal. Asagi. Huwag mo yung tigil ang kasal! Asagi mong luha. Agi mong luha. Dali, kasi Wala na dali. yung luha na. Awan na yung luha. Nahurot ka di ay. Kugto na ng gabi kong na nagkauma games kayo! Putangi. Hunat day. Hunat. Hunat sud. Di po, ikailan ng Brian? Brian Adams! Brian Adam. Ako, mangulitaw na ko sunod adlaw kay mga kuwan. Patos pikas. Mangulitaw na ko sunod adlaw, puhon. Oh. Sige, Gusto mo mong parahabog? suportaan ka na mo kisay mo Gusto panglulutawan. Ito na mo mas TV. parahabog? Kaya ka ng parahabog na may panahon magbago. Lisay ng bagatan ka na adyoy, panahon mabuwang na. Anas sa litrato sa mga games. Pasasaway. Anak ko no. Nakakabuang. Kasi para ko nakabutan. Nabi ko na parang Bisan buang. Magiring di ay. Kana bitaw. Ako bitaw ni simba ko sa una, ni simba ko daghan ako bisidlan reliyon. Iglesia. Ato tita Sa ka. panahon na kuan ako, nahimo na ko nga ingana na gwapo ko pagkatao, ang patos, ang sumis at saka. Gwapo day ka sa una karon. Ingon bitaw. Karon nagminjit ko sa una, ingon bitaw. Yung eskwela ang bata. Eskwela ang bata. Ingon bitaw. Gawas. Paila sa ko tubig, kay mo kwal ka to pag eskwela sa ang bata. Dala ko inom sa tubig eh. Danghaw na jag ni. Swag aw saba na ri. Lagi ni ingon to. Bati day ara man ka arte.
Tagal mo just Malami agi luto na nay. Tag-ano ninyo, ug asa, na tao, Uy. akong buhi. Sika na yung mata, ma'am, tuwas! Oh, sige, tuwas, takas mo ay! Buing ikaw dai mo unggoy. Manakawash? Hama slipper. Good. Hama slipper nimo. Kuha slipper to. Good. Kuha slipper ka dali ka. Ha? Ani nay? Ano na may load? Load na kuy-kuy. Ah. Oh sige, namsa. Ang kuha nay, luto nay. Naging naging luwi nga. Guys. Madu kay nga pa, madu kay butan mo kanito. Basta na guys. Ya guys, sa lisbagjong patula aron naghanan na diha matoy daghang bunga nay nangahurot ta. Ah, mo yun sige mo to giutan ninyo. Sige naman mo utan. Oh, dia ito ada bunga to ah. Buta na ni. Ah, nga isa kay hangutanan. Sa pamilya Salis Muha bag ko ni nahurot ko ang nanay patula. Ya guys. Kay ang abutang nga kamunggay. Asa? Dako masini nga na. Taman. Tapos mo ko queen. Haman, napa? Ade toy gamay to, pwede na to rin no. Sabar ko sa init. Untong halaw udon. Ano sa kanima madugnas na eh? Sa utro no. Ato aday na ito, dak to ako rekwat kat. Kinsa maligid kiniya. Haba. To ako ra kuha. Ana ang ganda ko ra. Kasi ko gari. Musugod Okay, Nay. kami, ganyan ako magpahinga ni Gaw. Ay diyan na sinanay na ni kat bisa ko makuha. Das nangagi jud aron daghan bunga dani. Itong dani ming agi na to. Ya. Haman. Hala darang lamia. Ano na magdid ni? Hala, grabe. Lagi lami ni butang ang miswa. Oh, miswa. Miswa dani mo isagol guys na. Ani sa gulag miswa. Hala, dai kasi tulo ka buok. Oh, swerte ka jud. Pamig utanon guys ta. Surti ni puning utanon na kay nasalis bagtura ni. Naswerte ang jud si Janay. Wala day kuan, wala day dahon. Pero nanahon og balik no. Ano Toy gamay to, toy gaman to ito ah. to guang mo na. Kara, okay na ring ah. Sisa. Da guys, Kasi kana na mo. adaghan ang bungag sikwang nanay. Nagatob. Kako. Nakuan mi kuan sikwa na aman ni sa gulag miswa ining abot sa bahay. Pero grabe lami adarig sikuhang nanay ud ya. Nagkajuka. Ay, namabot din ba sila? Himungahon si Janay no. Himungahon. Ha? Nay imong liso, nay liso nay. Mga jo kog lisong nanay kay magpugas ko ingari. Dili ko magsige pangadyo. Tagay kog lisong nay. Gawin nito, minsan sa din gara man ang tao kasi dasang bugas na. Ah, dara. Dara guys, tagaan kong nanay liso. Uy, di balo nakapagog balo na mga bibi. Buniting. Grabe ga. So wala na yung arios kaya tanong kuan. Pagitay-bitay. Bitay danggal. Iliya ba shot ng imong kuan? Balon. No. Ano tangtangan man nimo? Oh. Aso tangtanga kay isa ng bangan. Kaya sa kapag ug kuan balon. Ngari lagi kay napag natid gabi hindi kay ano man kay kondis. Gay ko gukra. Bato adi ay ula. Dara. Oh, dara guys, kanay ang sidling hanan ning iuna-unag tanom datos kakiliran, datos ang mga kurang ka. Guys, pag ko na bigay pagas na to. Kalbong pa to kuan ni. Ang silupin na lang. Sabo daw man to guys, pero manarot. Dagko. Yan dadain ka sa gulan unsag kuan. Nalami ihigop og sabaw-sabaw. Asa ka ko dapit magsungatog bay pod. Nakakita naman day laing balon. Ganiya brown o green karon na pink. Nagandaghan ni taon. Daghan rin langgana naman. Kinsa imong kahablaran? Kay wa makungari ati ko ini. Butangi. Pastilan. Hey guys, di apa dia nakaabot pa mi cake. Dekik. Dekik. Wow. Sana all. Ang baho. Nakaabot pa mi guys ya. Mahagbon ka diya. Dali sa kay Abrani. Dali. Ha? Sabon ka. Kay? Kaganahe? Dali day, dali day. Dali yan. Dali yan. Este ano yung to dia? Nanumbay ko dari sila manang. Ya, wow, warang lami ka ilang gusto. Sus, Ginoo. Lami na laman sila.
Ah, guys, nagbanding ito sa tatay o si tatay. Pag mga puro tatay, kita, puro paniwang. Ikaw niwang beda si tatay paniwang. Pareha mo. Papitsur. Papisur. Mas ini boy. Papisur. Oh, pastilan. Sige. Yan ang taga Korea ug taga Bohol. Ang Now pinagan. aliwas o umboy. Pero bita joke bita. Grabe. Guys, bago man diri inautan di ay dia. Si tay arestawan mo ne. Kon lagi ni. Nga na nga butan ka jo og di patabutan ka tao nganong mang di man way mo nga rin na mga tao. No, sige. Way mo bisita, no? Tingod ka mga butan ka tao. Og dasi paring dot. Tatay. Ikaw ba na mo guys kay gusto makay Ngano mo ulit chika-chika. tao Sige manigan hisuna. Padari kami nagpudyo. Saka ito naman may dito Ginis sa manggut. Ginis di ba tay? Tay. Taris ka na ba? Di ko. Kasabot ba sa kung nitiring hindi siya kung nasasukton? Pero meron na. Di lagi. Di bitaw. Ang isulti tay. Simba ko makaanak mo tere. Ako to bang ang istorya ba ni mga katunggan ninyon? Ni iskola ng bata ba yun? Ingon nag maestro. Dong! Nakatuod ba mo doon na ikaho dito sa puti? Ingon ba taon ba ang bata? Katuod ko! Zero ka sa paingon! Doon magutos ba is tatay? Grabe dyan na, ubos mo ko sa kinabuhi pa. Pagkahibaw pa na, ang gilatos ang bata, tay. Ano man? Ang gilatos kay nga nung gigang tuas tatay, ang unggoy. Di inon rasa. Tos baya gunggoy ikaw deto. Di bata. Nga na yun, kanang nay. Dahil sa unggoy, hatagan mo muna haog. 6 pesos. Ingon pag, sir, to ang magusta tas ba? Ingon pag maestro, God. Hatagan 10 pesos. Anday ka gunggoy sa mga anak. Bo, lagi ka. Kaloy. Pastilan. Nagsima kasinggit og shot na bull. Nalingaw ang batang gamay guys. Isa ka sige pasusugi sang rayos. Na? Motor ka. Shush, motor ka. Motor ko na guys sa duwa dujan na. Dujanan. Motor. Motor. Para sila nanay si tatay guys to. Lava ko. Nati ko ini. Oh, Nati ko ini. love you dai. Di nanos na naman. Love you ati Ana. Love. Nanay si tatay sis, nanay si tatay. Dahil na, mga anak ko mo paniod to. Tahan guys ha. Na guys, kay mga amin na itong paniod to. Ay, bye-bye. Anda na. Na, magbabay na kanila. Lumang ko no. Nagayang Sige na ka, mag-eat na ka. Guys, mo ato nami. Nang hinamin nila nanay, uli nami. Nadako ng baba. Anak-anak bukan hipon kay Mo nga magida, o gipanguhas na nay lujo, nila sikwa. Natay gisudas na nay bawhan ini hara tanawon nila to inigabot sa bahay. Ato nami nay. kanina. Salin gahapon. Kita na ta guys, bye. Tay mo to nami tay. To nami kay hapon na. To nami. Guys, muli nami. Nay. Te. Bye. Bye day. Muli nami guys. Bye. Diyan na miss bye guys. Mo pa imong pag-abot. Si Lia nakatug na sa biyahe. Diya. Nagbutang. Taong katug. Tug yung taon siya guys. Diya guys, maraming naman video ka ng adlaw kay pangkapoy yung taon nila tug laroy-laroy. Kita-kita na patasunod sa mga videos. Bye guys. God bless din sa tanan. Bye.